na nami. Yan na pumulok. Lagi din mga balay diri sa una. Kung wala pa sila nag-relocate ba. So good morning guys. So nasa mi lakwon karon no. Nya. Ubano na pud mo nako. So antiga ilang ta karon. Dito na lang ta magkita. Bye bye. So guys, naabot kami dire sa Mahinog. So magsakay mi og kanang pump boat padong sa Mantiga Island. So syempre, kanitaan gyapon ng QR og vaccination siguro no. Wala sa mi dire. Video niya Dudo. Nagpaabot na mi sa ano, bangka nga mo sakyan, pump na. Upat rang sulod kada usa ka pambot. Mao na ang ano? Mantigi. Mao na tanhaon. So, nami sa amo ang sakyan nga pambot. Kami ra tulog kauban. Patupat dapat pero kuwaki man. Ano na? Ito, 22. So, naan na mo ang ano? Sakyan. Yes! Wala na. Ano na lang? Huwag na lang, baliki lang. Bay, dawatan sa dayon nila. Bay. No, harga din no? Tutulor may kauban ko din. Wala mo rin na pinagino. Oo, diba? Pinawatan sa tubape, biyaan mo nimo. So na mo kauban dito ba no? Naguna na sila. So kami tulo mo inawahin. Patong na ano kami. Habi na lang to. Daro. Ana laga ka kami do dito ani kay duha kuno ani pikas, duha kuno ani John ito John. Tani mo. So ato nami. So padong nami dito. Padong nami Mantigi. I-picture na rin. Ginawa ka na. Paski.
Pax, bagina niya. Hey, Pax. Kaway-kaway. So, naabot na niyo. Sige. Abot na may white sand. Pax. Yeah! Pero sila mama o papa. Nandito na kami dito. So first time na mo dire. Taga Kamigin may bro, first time na mo lang yan. Okay kayo. Naman dapit. Ano to? Pero sila amo kauban. Main Island Kamigin Rasluyo. Naramong payag oh. Nagbaybay may badlag. Okay. Now, ite. So sa una diri namin nagtuyo diri sa una oh. Nya murag relocate siguro sila ba. Di pa balhin siguro sila puyo. So amot 3 hours ba may or nagkuan ba sila nag-extend ba sila kami kabaw. Pero 3 hours ra ang murag minimum siguro 3 hours. So try na mo ni round dire oh. Pining fly round ako tayo. Stop. So ako mo isuroy dire no kay first time na ko basi gwapon mo kita ani. So ako pa may ipakita sa inyo. So Minlan Kamigin mo nang Minlan Kamigin no. Hoy. Karon kay udto naman mi naabot so ang plano is mga una-una maniudto sa miuna. Tanaw na to atong sa isudan dire maniudto na ta. Ano sila? Tuyoko na namo ang humana man pinauto kami bubak. Tuyoko na mo ang kanang mantigi kung time ko na jom. Time man mo kung pila ka minutes sa oras ya. Kana ko kaya time man. So amo ni siya round nun. Time man mo kung unsay lang. Ako rin pakita ninyo. Ako rin pakita ninyo raw nun na to kung unsay makita na. Bon sana. Sama na.
Yan ako rin, pataas. Okay. Gaan. Bukat mo na kayo. Ba? Paitom sa ta. Pagod girit sa. Batang mana dah. Yun no. Ngam kuno nagpuyuan na sauna, pramot na nga karon. Wala ni sa kaon lang bukid eh. Ha? Yung bukid eh patag eh. Wala. Choy kayo kay white sun oh. Tuloy ko tuloy. Lagi ini. Pabuat ko dilit kay sulito na to pag ganyan. First time na klaro kay tinduyan sana. Naman din nagpira. Datang. Choy kila istambayanan ano yun? Ha? Naibangko, nailamisa sa sininduta kilingkuran na ni. May tambay lang gamay. Ano itong view dira? Lagi mo na amigas sa kaabot, o amigas sa diho. Nakasakay ni dahon ba? Pero naglingkod-lingkod sa kay may bangkog karang lamisa. Chill sa karon na motivasyon pagkuyok dito. Kay first time na ginakanhe so ato na lang sa ni ato sa ni sulito na to paganhe dira. So raw no na mo wala lang na mo time kay sa manihunong mo dira. Ako lang niyo ipakitang nindot nga view no para murasad na view dira. Nah, kalmar kay ka magdinduyan ka dira. Napagi dito. Amot sana na ada murag kuan siguro. Mga nagbantay mo siguro dire. So sakto na nga mong pagtambay dito no. Tiwas na taog tuyok. Unsa at may makit-an dire. Unsa man ni dire? So ato tanawon dire kung unsa ni naa dire. Lagi pun mga kuan niya mga kahuyan pa na kalubian. Kay namang nagpuyuan ni pud sa una mga tao murag gi-relocate sila. Na naman. Na di mga kuan diri sa una gidayo, mga balay-balay dinhi ani daplin di ay. Ha? Na giday mga balay diri sa una oh. Tung wala pa sila gi-relocate ba. Maklaro nimo ang kanang ilang mga bakas diri oh. Mga sahog nila. Sana murag sa tower. Na. Ini lang CR dire oh. Old style nga CR. Nagi di mga balay dire daghan. Nga gipa-relocate man sila, ha? Kata. Ayo. Man. Ang mantay. Na ilahang mga bakas dire oh. Nagi po nang hinloan niyo nanglilig oh. Oh, nagi po nag-maintain siguro pag hinloan niyo kay hindot man kayo. Lah na mga kuan dito. So, ang tibuok gini ani mga white sand gini siya hindot kayo ba niya. Gimo siguro og kanang tourist spots bitaw mo na gi-relocate sila. Talay. O gani. So kami rauno na mo ni mga amot katunga na ba kami? Medyo na miss katunga. Hindot gyapon. Lah, sa misin ah. Nya. Na. Ben, klaro ba? So na kana o kana. So na siya. Amot sana. Isis balik bitaw ka layo pa kay Meo. Layo man pud tuyo kun kagi ka tanan Jupax. Ha? Kagi ka tanan. Ya tadi udah natuyok. Ay ko ana pangas ba? Ay ko ni bukid lay. Wala. Bukdo ngita lang adto. Kahoy. Aton di matuyok.
Gabaga na. At na di matuyok Jupax. Balik ka? Ano gani? Di Hindi bitaw. atad. Sebutan din yan eh. Di ba niya? Minta ke? Na murah. Sebutan gini ay. Uya kita. Susuk tayo. Ben nabigyan na eh. Taob man. Sa mga mga kahidre ah. Yung magsusugok ka. Nang anak mo karon. Natin magsimulong tayo rin dito. Sabi po. Ate boy. Ay naman gani nagkuano na yung mga agian na dai. Agian na naman ni Jupak so. Sugok-sugok mga tisoy. Ada no? Ada no? Guys, nandito kami guys. Grabe kaninda to. Ano Jupak so tambay sa takadali. Sila. Hello, hi vlogs, hello vlogs. Asam ni mo kuha? Ha? Asam ni mo kuha? Isda dito lo. Dagan kay isda tokol. Nagpaljong sa dyan. Ngaya jud dyan ligo ng payong man. Silong sa midero kay init kayo. Kauban ako papa. Ato na sa mga gado taas. Dire sa mga tambay kay init pa kayo. Ayo. Ranyel Jel oh. Ipadaw man Iloy. Gukod niyang isda. Ipadong mabaw ba? Pero ipadong daplin ba ni kabadan? Good na ko ni. Nag-snorkel na. Si hi, si hi, si hi. Uy, pa si Juju ini. Kaya ba ulang mo yo? Hi guys! Well, Otto! Kira ka? Kira ka? Dili siya okay. Kami kakaligo no kay Oh, dalasan ni go. Pakayo ante. chill sa midero na dito. Do, ang taas to oh! Anir ba ilaw mo kay nindot kay ilaw? Ha? Ano mis tambay ni ilaw mo kay bugnaw kay ilaw mo ba? Nindot kaya? Klaro ba? So time check na 12 na kapin. So nagpaabot kami dire kay init pa magayo. Depende lang ni kung Boy, maligo luto pa sa kung mga kauban no. Kay init pa magayo. So nindot yung panahon dire. Kita ka ba tuloy? So dire kami mag-chill karon, paabot lang.
Ayoy palumusak eh. Manamig kaligo kay ligo mi gamay kay init magugayo so gamay na lang. Okay ra ka boss? Nautas ko. Nautas. So murag alas 2 so siguro may taman dire manguli na. So nag-extend mo yung 1 hour no. Nya taman may 3 PM so manguli na mo. Karon tutawad manguli na. Init pa gyapon kayo 3 PM. Nag-ready na sila kay manguli na mi. Sibat na mi kay human na mo oras tama ra alas 3. Init pa gyapon kayo. Tagan pa nga ligo. Ready na sila okay manguli na. Mana mong tayo manguli na mi. Alas 3 na lang manguli na mi. Asam na to service? Kami guys. Iyawan, barag naman tani. Iyo pagkapil sa abo. Muli na may, muli na. Kayo? Kapwede, kapwede. Choy, tayo pangitaan si Noy Choy. Papredato, Choy. Dito, ang 20 kilong sa muda, sir. Wala kami sa inyong buhay. 22, napa? Wala pa. Ang 19, di ang 19. Ang 19. Uy, Joy. Wala pa pong 19. Naghatod ko sa Cairo. Ay, natura to. Nagatod pa sila 22. office. Ako to 22. So. Hindi rin, una nag-uli. 22. Sa among sakyan nga pangkataon na sila. Bye-bye. Kon, may hapon kon. Ako pa niya wala bilin. Ano ito eh. Daniel, malwagay mga Babay magtigi. Napamid dire nun. Kaabot kami sa kwan. Operator. Dire sa kwan. Pakbot. So ang uban naman kauban, wala pa magkaabot ilahang kwan. Pambot. So kaabot pa sila dito. So nakaabot kami sa Minlan. So dito lang tayo magkita sa Suro-Suro.